Samtang usa ka SUV na tagak sa Gitrabahong drainage project sa likod nga bahin sa Lapu-Lapu City Hall. Luwas ra hinuon ang duha ka mga sakay nini. Si Luan Mirundina sa report. Naukay ang mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall pasado alas 9 ganihang buntag human matagak sa Gitrabahong drainage project kining usa ka SUV. Luwas ra hinuon ang nagmaneho niini nga si Julieta Covington, usa ka midwife nga nadestino sa barangay Kauoy, Olango Island. Sakay niya niadtong higayuna ang laing midwife nga nadestino usab sa San Vicente, Olango Island nga si Wilma Arong. Gikan silang mitambong og meeting sa City Health Office ug padung naunta sa angasil agi sa luyo sa City Hall. Huwag ko kabantay nga naapaday bangag din ha sa may iskina jud sa likoonon. Ang ako nabantayan dirira. Og diripod sa akong sa left side ba makita. Pagliko na mo, inanay raman mi paghagbong kay ang ligi diay nako din ha, humok na ba ang sa kanang diya ba kan ilang gibutangan og kanang metal bitaw. Nakatukod ng bugodayon po ang akong tiil mo naigo kay katungayang anak bitaw sa tabangan mo may naigo dire. So, wala man murag inanay raman po siya di gidingong kusog kay kung kusog hamag ko sa kuan ato niya front niya nga inanay ra siya na ana ra siya. Gisusi gilayon ang ilang panglawas ug nasuta nga wala ra sila mahiagom og mga samad ug bunog. Gigamit sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang heavy-duty multipurpose truck pag-pull out sa SUV gikan sa Gitrabahong drainage. Amo nakita risgo ang pagkabuhat ba. No? Mas maayo gani adi dili pa agihan. Tungod sa padayong pag-uwan-uwan, inanay nga mi-cave-in ang yuta nga natabunan ni ining steel plate. Hinungdan nga dihang natungod dinhi ang ligid sa maong SUV na wad-an kini og balance ug milahos na ang sakyanan ngadto sa bangag. Hunyo sa miaging tuig, gisugdan pagtrabaho ang mukantidad sa 78 milyones pesos nga drainage project sa atubangan ug luyong bahin sa City Hall. Gikatakda kining matapos karong Mayo. Subay sa hitabo, gidid-an lang una ang mga four-wheel vehicle nga makaagi sa dapit. Duha ni ka kuan, duha ka drainage, duha ka side gikan sa National Road padung diri. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.